Kapitolyo nangayo og listahan sa DPWH sa mga flood control projects nga gipatuman sa lalawigan sa Subo. Alan usay buot sayra ni Governor Pamela Baricuatro sa pagpangayo niya sa maong listahan. Sa giklaro ni Cebu Governor Pamela Baricuatro nga way province initiated flood project kini subay usab sa pamahayag ni Presidente Bongbong Marcos nga usa ang Cebu sa gibubuan og multi-billion pesos nga proyekto batok sa baha. Matod sa gobernador, ubos sa nasudnong kagamhanan ang tanang mga proyekto batok sa baha nga gipatuman sa nagkadang dapit sa lalawigan sa Sugbo. Tungod din nangayo karon og listahan ang gobernadora sa DPWH sa tanang mga project nga giimplementar sa probinsya. Uyon ang gobernador nga imbestigahan ang isyu aron masayran ang dagan sa mga proyekto nga giponduhan og binilyon ka pesos. Ang Sugbo ay ikaduha sa labing daghang proyekto matod sa presidente. There's an investigation, then so be it, you know. May na mahibawa na itong katag diri. Kung kinsay nang urako, there is taninga mga funds, no? Sa iyo nini, giklaro ni Engineer Danilo Villa Jr., ang direktor sa DPWH Regional Office 7, nga nahasubay ang tanan sa eksaktong proseso sa pagpatuman sa flood control projects. Apil na nini ang pag-award sa mga kontraktor diin wa lang gi-award sa usa ka kontraktor. Gipasabot usab sa DPWH official nga anong daghang flood control program ang Sugbo nga dili man sama subang dapit nga hilabihan ka grabe ang suliran sa baha. Mato di Villa nga usa sa nakaingon nini ang epekto sa mausab-usabon nga kahimtang sa panahon o climate change diin na panglantawan nga posibleng paggrabe sa baha sama sa netabo dito sa kauluhan. Ang Cebu province is a ultra metropolitan area. Kung i-compare nyo ang Metro Manila, no, as a city, is somewhat parehas lang ang Cebu City. Sa dakbayan sa Sugbo, gipadayag ni Council Dave Tumulak nga daghang mga low-lying barangays ang nag-anto sa baha din usa sa natumbok nini ang Basak Pardo diin 17 ka mga sityo ang apektado. Wala matod pa drainage project kay maglisod ang project implementer kay wa maapil sa budget ang land acquisition. Gikinahanglan ginigyod og subsub nga pakisusi pagtuki sa mga programa nga dili sad masayang ug di na sad masubli ang mga kanunay natong pagbaha sa mga area, particularly kanang Barangay Basak Pardo. To be more specific, Barangay Basak Pardo, Highway Tagunol, there were about 17 sitios flooded during heavy rains. Minumungkahi ko po na sana po ay pagtulungan po namin na ma-preserve po itong mga tributaries or nagsisilbing river channel, existing river channel man or mga natabunan na po ay mai-reconstruct po namin, mai-revive. Sa gipanghimugatan sa DPWH ang kamahinungdanon sa papel ug suporta sa mga local government units sa pagpatuman sa mga nasudnong proyekto sama na lang sa flood control project. Daghang salamat, Alan Domingo.